Kumilig talisay, may pahinumdum sa mga ni kandidato sa baguhay lang na human nga piniliay ni daogman o napilde sa pagpangtangtang silang mga campaign material sud sa 5 kaadlaw human sa eleksyon. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, usa kini sa nagunang pahinumdum sa Comelec ngadto sa tanang mga ni kandidato ni daog man o napildi man sila nga ila kining responsibilidad. Duha ka adlaw na karon human sa piniliay ug makita paghihapon kining daghang campaign posters nga gipangpatapot sa mga pader, nagbitay daplin sa daan ug sa uban pang palibot sa dakbayan sa Talisay. Ana pay uban nga giplastar sa mga gidili-unta nga pataptan sama sa mga punuan sa kahoy ug mga poste. Maong nipahinumdum si Attorney Ana Flor Guhilde, election officer sa Dakbayan, ngadto sa mga kandidato ni daog man o napildi nga naa sila 5 ka adlaw sa pagtangtang og pagpahipos sa maong mga campaign posters. Ang kapakya sa paghimo niini mamahimong mapasakaan og reklamo. Appeal magud siya sa to ang Fair Elections Act, no, so they're supposed to comply with that. Unya, as kanang examples, as good leaders of the land, no, so dapat sila kanang ehemplo nga sila mismo mo follow sila sa guidelines. Hinuon ang buhatan sa Solid Waste Management ug Task Force Kalikasan ni pasalig nga lakip kini sa ilang trabahoon. Mato nila Grimas Abarquez, pangulo sa Solid Waste Management, nga giuna nila ang pagpanglimpyo sa gawas sa mga polling places. Kining mga sinako sa basura mao nila nga makita sa gawas sa mga tunghaan ug gipaabot nga ikarga sa private trash collector. Giliyok-liyok na nato ang 22 nato ka mga eskwelahan nga gigamit nato sa pag-eleksyon. Dito na nakuha nato ang mga daghan jud nga mga basura mang. So kanang dili nato makuan og pila jud tuniladak. Dugang ni Abarquez nga siguroon nila nga matangtang na ang mga campaign posters aron di makadugang sa mga basura nga mahimong makabara sa mga kanal. Ato po na silang tabangan, whether opposition or sa ato panangkon tanan kandidato sa national, local, ang tanan nato makita nga mga poster mahibilin na amantay Operation Baklas, ato po nang tabangan sa opisina nga malimpyo gid nato. Laing pahinumdum sa Talisay City Comelec ngadto sa tanang ni dagan sa sa local position sa ilahang pagduso sa Statement of Contributions and Expenditures kon SOSE sud sa usa ka buwan human ang piniliay. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok.